May gala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pizza 12 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kininausab ang inyong kabrad sa kanginan, KSR Nonoy B. Ang mudapit kaninyo may galas papagikuban kanako hangtod ta sa alas 5 ang takna sa kabutagon sa panag-uban sa tulumanon panikay-sikay sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon ug ingon man sa paggisgot sa mga mahinungdanong butang nga dunay dakong bili alang sa ato ang pagkinabuhing Kristohanon. Una tong daygon ug pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga niya na pud kita makaigsunan, gitagaan na pud kita laing adlaw kay hinumduman ginato og ato gayod nga makanunayon sa pagsulti nga ang bagong adlaw bagong kinabuhi kay kinsabay na sayod nga makaabotan nining adlaw karon, kinsabay na sayod nga makabangon pa kita karon. So ang bugtong na sayod niya na mao ra gyud ang atong labaw nga makagaw mo na makapasalamat ha matag karon og unya dayon sa kahimtang sa dagan sa panahon. Karong adlaw makaigsunan, makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan ang mga dapit sa Caraga, dapit sa Davao o Soc-Sargin kiniepekto sa low pressure area. Kay dunay low pressure area nga sumapa sa gipagawas nga pag-asa, sa pag-asa ana kini may mutang sa 490 kilometro sa Silakang Bahin sa Davao City o gipakusog niini ang gitawag og Intertropical Convergence Zone nga mo'y makaapektar usab dinhi sa dakbayan sa Iligan. No, bisan pa niya na apan makapadayon ta kay iya na sa kinaiyahan, dili na siya mapugnan og mao na ang kahimtang sa dagan sa atong panahon karon. So atong gipasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga kita makapahigayon usab sa panagtagbo, panagbagat dinis kanginan kay mora ni ang bugtong nga venue nga diin kita managhiusa sa pagpaminaw sa pagtuon sa iyahang pulong kay ang pulong sa Dios mahinungdanon. So may buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dakbayan tanang mga barangay officials og sa ato ang mga bag-ong napili nga mulingkod na sugod karong Hulyo 1 kay mao man gyud na no sa mga bag-ong napili unta ang mga supporter sa nagkalalain mga kandidato niadto nakalabay nga pangampanya nga dili magdumot sa ilang isikatbang kay natural na mao bitaw na nga naay pinili ay para contest mahigala kon si kinsa gayod ang nindot og plataporma dayon sa dihang mapili na makapaniid ang mga tao kung tinud-on ba ang iya mga saad niadtong panahon sa pangampanya. Ingon na naman na nala sige may bunta ninyo dihan tanan atong tabangan ug ampo nga si kinsa man ang mapili nga unta sila giyahan sa atong labaw nga makagahom nga matarong ang ilang pagdumala sa atoang nasod, sa atoang syudad, sa atoang lungsod, sa atong lalawigan. Ingon na ba? Nala sige, maayong buntag ninyo dihan tanan og mayong buntag usab karong buntaga si Ma'am Jen Medina Villarin. May buntag usab kang Sir Alberto Pasco, si Ma'am Anala Jane Servito, may buntag ni Pastor John Jen Villanueva Abrasaldo nga nanukad diha sa Cavite. May buntag usab ni Ma'am Leah Rosa Iltagon Sanchez og ni Sir Jojo Asibron Bindanilyo og ni Ma'am Christy Malanog Diaz Kiwalan. May buntag og ni Sir Rico Junior Tracarol og Ma'am Lia Lambirang diha sa Cebu City. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay, so di ta maglangan, dire ta mahigala sa ato ang paghisgutan karong buntaga. Kaya atong text mahigala mabasa na to dire sa libro ni Marcos sa Mark chapter 2 verse number 5. Giingon dinhi, when Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee. Thy sins. Sa ito pa, daghang sala. So, ang iyang mga sala, gipasaylo na. O, nagpasabot may galaba nga, ang usa ka nagsakit may galag palsy,
dili lang mahigala sa physical nga sakit o balatian nga iyang gihambin ang pagbato niya og kaayuhan. Kay gani giingon man ni si Jesus mismo gyud unya naka-address pa gyud anak. O nganong nahimo mang anak ni Jesus nga wa man siya asawa, di ba no? Usa ka panultihon o usa ka butang nga angay natong pamalandungan gayod o ngano nga nahimo niyang anak. Dinhi may galatong nasayran nga nakita ni Hesus ang ilaang pagtuo. So sa kinahilad-man sa kasing-kasing sa tao, kita walay lain nga makasusi niya na kundili ang balaang Hesus Kristo ra gyud, no? Kinsa bay nakasusi may galas kasing-kasing mo man giingon sa pulong sa Ginoo nga ang magasusi sa kasing-kasing sa tao, kita ang makatugkad may galas kasing-kasing maora gyud ang Dios. Wala na gyud lain. Kay bisan ang yawa may gala dili siya katugkad sa unsay naa sa kasing-kasing sa tao. Gani musud ang yawa may galas pagtintal tungod makita na siya sa unsay mga gawi. Di ba? Unsay gawi. O mapakita ba kung unsay gihimo sa tao, di ba? O mo ning niya nga dinhi ang pagka-agresibo padayon nga pagtinguha. Ang paninguha sa kasing-kasing sa paralitiko makita nga ebidensya sa ila ang pagtuo kang Kristo aron mamaayo. Dako gid kay papel may ganang pagtuo. So dili gyud kalamsangan og dili angay biayon ang pulong pagtuo. Kay kining pagtuo may gala nagsukad ni sa pagtuo nato ngadto sa nagbuhat, ngadto sa manluluwas. O, dili sa atong kaugalingong pagtuo. O kung kita bitaw, musalig may gala nga, mituo yu ko sa gisulti anang tawhana. O, di ba? Kay kung nituo ta may gala sa gisulti niya ng tawhana, so ang atong pagtuo, gikan niya. Nga nagsulti, dili gikan sa ato. Ingana ba? Mo nang anak ang address dia, anak, ang imo mga sala, gipasaylo na. O, daghang mga Hudiyo, niining panahon na, niadtong adlaw mituo nga ang tanang sakit o kasakit mao'y direktang resulta sa mga sala sa usa ka tawo. Kini nga paralitiko tingali mituo usab ni ana sa ingon gidawat niya ang kapasayloan sa iyang mga sala sa wala pa mamaayo. Ang Grego nga verb alang sa gipasaylo nagpasabot sa pagdala o pagbag-o, pagtangtang. So ingon na may gala, gitangtang. Dili lang may gala sa sakit sa physical, kundi hasta na sa spiritual. Kay kon kanang address may gala nga anak, kinsa may tago ni Kristo og anak, di ba? Kinsa man ang tago og anak, di ba? Ingon may gala ang Biblia, ang gihatagan o adunay katungod nga mamahimong anak kadto lamang mga tao nga mihinulsol. Mihinulsol, mibag-o silang panghunahuna, buot pasabot ang hinulsol nga misugid o midawat kinasingkasing nga si Kristo ang bugtong manluluwas. Kana ba? Kay mo man giingon may gala sa John 1:12, di ba? Kung ato-atoon may gala ang John 1:12, nagtuog ko nga kini sila naghinulsol ni kay daghaman mga Hudiyo nga mituo niadtong panahon na niadtong adlaw. So ingon ini mga kaigsunan sa John 1:12 manay ingon niya, but as many as receive him, to them give he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Bisan ngadto kanila nga mituo sa ngalan sa anak sa Dios. Mituo sa iyang ngalan. Misalig sa iyang ngalan. Wala na ilaing ngalan manggod nga gihatag sa Dios, gasa sa Dios. Wala ilaing ngalan nga gigasa sa Dios dinhi kanato, maora man ang pangalan nga Hesus Kristo. So tanan nga mosalig niya na paghahatagan o kaygayunan o katungod nga mamahimong anak. Mo na siya nga kini niya sa Mark chapter 2 kung atong balikan nga atong text, nagpasabot may gala nga naghinulsol ni. Nidawat ni. Pasabot mi tuo, di na tuo nga
kanang ordinaryo nga pagtuo nga kita kanang giingon sa uban ba nga yaga-yaga nga pagtuo lang kay walay lang diha. Basta gitawag ni Kristo og anak kay ngano mamahimo mang anak kon physical, di ba? Kung sa unod nun nga wa man say anak gyud kay wa man siya naminyo. Si Jesus ba? Wa may record may gala nga naminyo siya. So mo nang kung aton tanawon may gala ang gipasaylo, nagpasabot may gala sa pagdala o pagbag-o, pagtangtang. Pagtangtang sa mga sala. Ato na mabasa may galas karaang tugon. Bisan sa Psalm chapter 103. Ato ganin tanawon may gala. Di lang kay tanawon, ato gyud nga basahon. Verse number 12. As far as the east is from the west, so far hath He removed our transgression from us. Bisan pa og tuwa ka sa tumoy sa unsa bang dapita. Pagkangan nga kinasingkasing kang midawat may gala sa bugtong buhi nga manluluwas. Mapasaylo gyud. Mo nang ingon no? Ingon ka halayo sa silangan gikan sa kasadpan, sa ingon kalayo nga siya mikuha sa atong mga kalapasan gikan kanato. Busa gisalikway ni Hesus ang sala sa tao og gipahigawas siya gikan sa sala niini. Napay supporting verse ana nga pagpamatuod may gala nga gitangtang o wag tangon gayod ang sala sa tao. Basta kita mo tuo, mo hinulsol ba? Mo nang sa Matthew chapter 9 verse number 2. And behold, they brought to him a man sick of the palsy, lying on bed, naghigda may gala or og tanawa sila midala ngadto kaniya sa usa ka tawo nga nagsakit sa paralysis physical. Naghigda sa usa ka higdaanan og si Hesus nga nakakita sa ilang pagtuo. Miingon ngadto sa nagsakit sa paralysis. Unsa iyang gi-address? Anak gyapon, di ba? Son, be of good cheer. Anak, pagmalipayon sa imong sala gipasaylo ikaw. Laliman mo na. Di ba? Laliman mo na makaeksunan. Nagkasakit lag palsy. Sa ato pa, makita na to dinhi o dinhi ato masayra may gala kun atong pamalandungan ngano nga napasaylo man nga kon boton hunaon may gala kon sa physical nga balatian lang ngano maapil magpasaylo may gala ang sala kinsa day si Jesus, di ba no? Ingon na ba? So natandog sa ila ang dayag og aktibong pagsalig. Si Jesus milihok apan imbis sa physical nga pagpang-ayo lamang, si Jesus nagpadayag og kapasayloanan sa mga sala. Mamatik na nato dinhi nga una nga giila ni Jesus ang ilang pagtuo. Ang pagtuo nakaday kang Hesus. Sa daghang higayon si Jesus miingon nga ang imong pagtuo nakapaayo kanimo. Dili kumutuo nga ang tanang sakit tungod sa sala sa kinabuhi sa usa ka tawo. Apan nagtuo ko nga adunay mga balatian, dunay mga sakit nga dala sa atong kaugalingon tungod sa sala sa atong kinabuhi. Ang sayop nga mga matang sa pagpakighilawas nagdala sa tanang matang sa makalilisang nga mga balatian. Ngano man na, ako mismo may gala nagtuo nga ang AIDS, acquired immune deficiency syndrome, nahulog ni ana nga kategori. Kana bang sayop nga pagpakighilawas, sayop man yun na kaya ang pagpakighilawas may gala sa bisan kinsa mo dili man na sayop man yun. Makakuha may galaw makililisan nga mga balatian.
Munang naa. O dili tanan mahigala nga mga tao nga nakakuha og unsabay mga pamaagi nakahimong sala nga hinungdan sa ilang mga balatian. Ang ubang sakit nalingkit sa sala. Pabata masayod niya na nga ang ubang sakit mahigala nalingkit sa sala. Og ang sala usa ka balatian mismo, usa ka sakit mismo. Sala. Ang sala usa ka sakit mismo. Busa bisan unsa pa man ang ato ang makita dinhi nga niining partikular nga kaso, kini nga sakit tungod sa sala sa kinabuhi sa tao. Si Jesus miadto sa pinakauyukan, pinakailawom, pinakagamot nga hinungdan sa sakit og miingon nga ang imong mga sala gipasaylo na kanimo. Dili kita makahunahuna gikan ini nga ang tanang paralitiko gipahinabo sa sala, di ba? So muna na makaigsunan nga kanang ang ato ang balatian mismo nga gi tangtang o niini nga atong mabasa mahigala sa Mark chapter 2 verse number 5 nga dili lang kay sa physical kundi lahos mahigala sa espirituhanong kahimtang. Mao nang nakita ni Hesus Kristo ang pagtuo kanila. Tungod kaya ang pagtuo nga pulong mao nay makapabarog mahigala sa kaayuhan. Ang mga eskriba maoy profesional nga mga estudyante og mga magtutudlo sa daang tugon og tradisyon sa mga Hudiyo nga naglibot niini. Nag-alagad usab sila ingong mga maghuhukom sa Hudiyong legal nga lawas, di ba? Ang Sanhedrin, di ba? Sila mga influential nga mga tao sa katilingban. Gikuha nila ang lig-on nga isyo nga daw pagka mapangahason ni Jesus. Di ba ilang gipasanginlan nga si Jesus mapanghason kaayo? Kay kasagaran nga nahibal-an sa mga estudyante sa daang tugon nga ang pagpasaylo sa sala kay katungod lamang sa Dios. Wala na lain nga makahimo migala makahatag og pagpasaylo. So si Jesus Kristo silang tan-aw nangahas, nangangkon, di ba? Nagpasipala mo na ilang tan-aw. Si Jesus sa walay lipod-lipod naghimo sa pag-angkon sa pagka-Dios nga alang sa mga eskriba nagranggo ingon nga pagpasipala. Mo nang naa ang ilang pananaw. Pero dinhi may gala nga masayra na to ug unsa gid ay ang tinud-anay nga pagtuo kay inani mo guni. Ang pulong sa Dios may gala mao gayoy atong tuhuan. Mo'y atong saligan. Nabi tayo uban nga maingon nga ang Dios usa lang, tinuod bitaw, usa lang ang Dios. Dili mahimong duha ang Dios, dili mahimong tulo ang Dios. Ang Dios usa lamang. Dunay tulo ka kahimtang. Kay sumala pa mahigala, ang tao mo'y pinaka-espesyal sa tanan. Sa tanang gibuhat sa Dios. Kay ang kalibutan gihimo sa Dios pinaagi lang man sa iyang pulong. Ang kalibutan wala man giumol pinaagi sa kamot sa Dios. Kundili pinaagi siyang pulong, iya lang gisulti. Di ba? Mga butang aning kalibutan na mga hayop iyang gisulti. Pero ang tao pinaka-espesyal. Ngano man gihimo sa Dios, giumol sa Dios, pinaagi sa iyang mga kamot. Kay giunsa man niya pag-umol, di ba? Makita man nato na may gala og ato nang masayran kung moadto ta may gala sa karaang tugon bisan sa Genesis na kini di kita kaingon ba nga tulo ang Dios. Ang uban giingon nila tulo ang Dios. Usar ang Dios oy. Kining giingon diha may gala And God said, "Let us make a man in our image." Let us. Sa ato pa, dili ra siya usa. Mana ba? Mingon dahin ang uban. Dili ra gid usa ang Dios. Usara ang Dios. Dunay tulo ka kahimtang. Mo nang ingon diha,
sa Genesis 1:26, og ang Dios miingon atong buhaton ang tao diha sa atong dagway. So ang pinaka bililhon day sa tanan nga binuhat sa Dios ang tao, pinaka-espesyal. Kaya nga naman, ang tao may gala gibuhat sa Dios, pinaagi man siyang kamot, giumol man og susama siyang dagway, no? Og ang Dios miingon atong buhaton ang tao diha sa atong dagway, sumala sa atong hitsura. Sa ato pa, nana diha may gala si Jesus Kristo, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, og ang Balaang Espiritu. Nana diha, tulo ka kahimtang man ang Dios. Dunay usa ka Dios, tulo ka kahimtang. Amahan, Anak, og Espiritu. O, Balaang Espiritu. Mao na, atong, ingon diha, og ang Dios miingon atong buhaton ang tao diha sa atong dagway. Sumala. Atong buhaton ang tao diha sa atong dagway, sumala sa atong hitsura. Og itugot kanila ang pagdumala labaw sa isda sa dagat, og labaw sa langgam sa kahanginan, og labaw sa dagkong mananap, og labaw sa tibok kalibutan, og labaw sa matag nagkamang nga butang, nga nagkamang ibabaw sa yuta. Unsa may kamatuoran nga ang Dios usa lang ka Dios dunay tulo ka kahimtang? Mabasa gihapon na kay gipadayag mahigala ni John. 1 John nga moingon tag dunay usa ka Dios. Dunay usa ka Dios tungod kay ingon ang John 1 John chapter 5 verse number 7. Ingon diha, for there are three that bear record in heaven. Dunay tulo nga nagpamatuod sa langit. Sa ato pa, dunay tulo nga nagpamatuod sa langit. Kinsa man? The Father, the Word, and Holy Ghost. Sa ato pa, dili gid ay pwede nga ang pulong imong isalikway. Nga miingon ta nga moto tag Dios pero di ta moto siyang pulong, nya mo man giingon sa balaang kasulatan. Kay adunay tulo nga nagpamatuod dito sa langit, ang Amahan, ang pulong mao man si Kristo. Kay sa sinugdanan diha naman ang pulong, mo nang giingon sa John chapter 1 verse number 1 na kung atong atuon may gala ang John ato laganing dalikyatan nga kinsa ang pulong, mao si Kristo. John chapter 1 verse number 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ang pulong sumunang giingon diha sa 1 John, balik ta sa 1 John 5:7, dunay pagpamatuod sa langit. So asa man ta motuo may gala? Diri siya ang pulong. Mo man ang giingon may gala kay adunay tulo nga nagpamatuod dito sa langit. Dunay tulo. Kay ang usa ka kaso kung saksihan gani sa tulo, mahimo na siyang balido. Di ba? O kinsa man ang nagpadayag nga si Kristo Dios, nga anak siya sa Dios. O kini. Mao na kay adunay tulo nga nagpamatuod dito sa langit, ang Amahan, ang pulong. Pulong mo na si Kristo ug ang Balaang Espiritu, ug kining tulo usa. Mo nang giingon may gala sa di kita malipat. Kay bisan si Kristo may gala ni sulti biya sa John 10:30. So bay giingon niya sa John 10:30, I and my Father are one. Siya og ang iyang Amahan usara. So dili mahimo may gala nga muila kag Dios nga dili ka muagi kang Hesus Kristo. Kay isara man siya. Kay ang gasa sa Dios mao man si Hesus Kristo. Alang sa kaluwasan mo nang ang pulong nga pagtuo dako kayog papel alang sa atong kinabuhi. Kay dili ka makahimo sa pagduol sa Dios kung wala ka nagatuo. Kay mo na may gala ang pagpamatuod sa mga karaan nga mga tao. Karaan mga propita, besan mga apostoles ni Kristo. Sila ang nagpamatuod niya na. Sa Hebrews 11 verse number 1, ug unsa gyud ka mahinungdanon ang pulong pagtuo. Now,
faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kinsa may ang mo na nga karon ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga gilauman. Ang ebidensya sa mga butang nga wala nakita. Kinsa may nakakita og kaluwasan. Di ba ang kaluwasan di man makita? Ang kinabuhing dayon makita ba? Dili siya makita. So tungod may galas pagtuo, mo na ang unod sa mga butang atong gilauman. Kinsa may wala maglaom og kinabuhing dayon. Kinsa mga tao nga wala maglaom nga makaadto sa lugar nga gisaad sa Dios. Kay ang tao nga makakuha o makaangkon sa kinabuhing dayon, simpre langit gyud na. O mo na may gala ang substance, unod. Unod sa atong gituan. Sa verse number 2. Unsa gingon? For by it the elders okay. Mo ni, obtain a good report. Kay tungod ini ang mga katigulangan nakaangkon og maayong dungog. Kinsa man ni mga tigulang nga nakaangkon og maayong dungog. Di ba? Ato ning lahuson gyud atong basa. Kinsa ni mga tigulangan giingon dinhi. Aron masayra na to nga nakabaton og maayong dungog. Sa verse number 3. Now, pinaagi sa pagtuo kita nakasabot nga ang mga kalibutan gihimo pinaagi sa pulong sa Dios. Mo nang atong gibasa ganiya sa John 1:1. Kay ang kalibutan gihimo pinaagi sa pulong sa Dios. Kay ang kalibutan gisulti raman sa Dios, nitunga raman siya. Pulong gud. Gihimo sa pulong. Mao nga ang mga butang nga nakita wala gibuhat gikan sa mga butang nga nakita. Wala pa'y nakita. So gilitok lang sa Dios ang mga pulong. Muna nga ang tao ang pinaka-espesyal nga binuhat sa Dios tungod kay gihimo man gyud pinagi siya mga kamot. Mo man ang giingon sa Genesis chapter 1 verse number 26. Mo ni dinhi nga unsa ka importante may gala ang pagtuo. Ang pagtuo may gala dili na siya ordinaryo nga pagtuo kay ihana sa Dios nga atong giadapt. Kay mo na may gala ang bugtong gasa sa Dios. Si Jesus Kristo mo na atong saligan o gatuan. Mo na ang gospel, mayong balita. So pinaagi sa pagtuo kita nakasabot nga ang mga kalibutan gihimo pinaagi sa pulong sa Dios. Mao nga ang mga butang nga nakita wala gibuhat gikan sa mga butang nga nakita mo nang buot pasabot. Sa verse number 4. Unsa gisulti dia? By faith. Diyan na. Nigawas ng pangalan. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Mo hinungdan nga si Cain nagdumot kay si Abel day nakakuha og pabor ngadto sa Ginoo. Di ba? Unsa day ang gi-offer ni Cain? Tingali wala ganahi ang Dios. Gi-operan lang siguro mga sobra-sobra salin-salin. Ikaw kuno opiran may gala og mga salin-salin. Lipay ka. Natoy mga gipanghatag pero salin-salin lagi. Yung nana ra ba ta? Manghatag ta may gala kay wala nato gikinahanglan, human na natong gipahimuslan. Kung manghatag ani sama kang Abel nga more excellent, meaning katong mga pinakamaayo, wa pa gyud magamit sukad. Di ba? Mono klaro man kay na. By which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. Nakakuha may gala og maayong dungog tungod sa ilaang pagtuo sa Dios. Sa verse number 5, unsa giingon dia? By faith Enoch was translated that he should not see death. Wa siya nakakita may galas kamatayon. Kisa nagsulti pulong. Di ba? Asa man tamo to may gala. Dire gyud sa ihang pulong. Kay mo man ni ligong basihanan nga mapabarog may gala ang pagtuo. Ang pagtuo may gala nga makaluwas ba? Dili na ang pagtuo nga dili makaluwas. Mao ni may gala ang pagtuo nga gihuptan nila ni Enoch, nga gihuptan nila ni Abel. Pagtuo nga makaluwas. Di ba? Mao na.
Tungod sa pagtuo si Abel mihalad ngadto sa Dios og usa ka labaw pa kamaayo nga sakripisyo kay ni Cain. Mao tingali to nga si Cain nagsilos, iyang gipatay si Abel. Sa verse number 5, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin aron siya dili makakita sa kamatayon. Kaya namatay dito si Enoch, wala. Giunsa man niya kung nakasaka siya og langit, giunsa man sa iya bang kaugalingon? Dili, tungod sa iyang pagtuo. Ingon ana may gala. Wala makaplagi tungod kay ang Dios naglalin kaniya, kay sa wala pa ang iyang paglalin, siya nagbato niini nga pamatuod nga siya nakapahimuot sa Dios. Dili in taon makapahimuot sa Dios ang tao dili makapahimuot sa Dios kung dili mutuo ngadto niya. Kung di ta mutuo ni Kristo, na mo tay uban nga mingon sila nga pareha sa Buddhism. Mingon sila nga ang Dios nga atong gituan ug ang Dios sa mga Buddhist pareho ra. Engko dili pareho. Kay ang Dios ni Abraham dunay bugtong gipakatawo nga anak. Nakaanak siya. Mo na gisulti megala sa Biblia. Ang Buddhism, ang Buddha nanganak ba? So dili ta pareha. Ana ba? Dili ta pareha. So kinahanglan magtamod taning giingon megala sa balang kasulatan kay nakakuha sila og maayong dungog kinsa mga tigulang tungod sa ilang pagtuo. Mo nang giingon sa verse number 6 nga unsao man nimo pagduol sa Dios kung wala kay pagtuo. But without faith it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe. Gikinahanglan, must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay siya nga nagaduol sa Dios, kinahanglan nga motuo nga mao siya, o nga siya tighatag og ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Kita ba makugihon sa pagpangita sa Dios? Kinsa pa mga kaigsunan? Kinsa pa? Kinsa pa ang mga tigulang nga giingon may gala nga nakakuha og maayong dungog? Sa verse number 7. Giingon diha, by faith. Justified by faith. Dili justified by obedience. Kaya ang obedience, musunod lang na siya human kang nakadawat sa kaluwasan. Muubi na. Ang sunod na obedience na. By faith. Tungod na sa by faith. By faith, Noah. Kinsa man si Noah? Diba katong panahon ni Noah nga gipabuhat sa arka sa Dios. Niabot ang panahon nga gilunupan ang tibok bahin sa kalibutan. Mo na si Noah. Being warned of God of things not seen. Kaya nakakita da isa sa mga buta nga lunupan ang kalibutan nga niatong panahon na gani daghan sa mga tao nga mibiya kang Noe. Sa primero palang pagtukod may gala sa arka, daghan ang mitabang niya. Pero nibiya nga naman. Sa ilahang pagpanabot, silang kaugalingon nga pagpanabot, nga nung maglunop man nga wa man gani katilaw og ulan, di ba? Ingon ana may gala. Mo na ang nahitabo sa mga eskriba o mga pariseo tungod sa ilang kaugalingong abilidad. Kaya mga bright man sila. Lisod kay ni masubraan ta ka bright may gala kay dirita magsalig may gala sa ato ang mga natun-an. Dili di ay. Kinala may gala nga makuha tag pagpanabot gikan sa ihang pulong nga ang balang espiritu may magdominar sa atong kasing-kasing. Di ba? Tungod sa pagtuo si Noe, ingon nga gipasidan-an sa Dios mahitungod sa mga butang nga wala pa makita, milihok uban sa kahadlok. Kanang kahadlok, respeto or mihatag og dakong pagtuo sa Dios. Muna gitawag kahadlok. Miandam sa usa ka arka aron sa pagluwas sa iyang panimalay. Nga pinaagi nini iya ang gihukman sa silot ang kalibutan og nahimo nga manununod sa pagkamataro nga pinaagi sa pagtuo.
Mao to mahigala sa Mark chapter 2 verse number 5 nga itong ibasa kanina, nga ang nagsakit og palsy giingnan ni Hesus Kristo, anak, ang imong sala gipasaylo na. Laliman ka na, nagsakit og palsy og nganong giingnan ni Hesus tungod ani nga pagtuo. Kini nga pagtuo nga ila ang gibatunan ni Noe, ilang gibatunan ni Abel, mao ni nga pagtuo nga iya sa Dios. Sa verse number 8, kung atong lahuson may gala. By faith Abraham, kinsa man, unsa man na si Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed. And he went out not knowing whither he went. Wa sa kay balog asa siya mo paingon. Basta kay nisugot lang siya tungod sa iyang pagtuo sa Dios. Ni-obey siya. So, una may gala ang pagtuo. After sa pagtuo, obedience. Dili mahimo may gala nga imong pagtuo sa Dios, midawat ka ni Kristo nga imong bugtong personang manluluwas. Dili na day mubalik na dayon kasi imong karaan nga bisyo. Dili ingon ana, muubi na. Mo nang justification dia ang pagtuo dako kay papel. Kana nga pagtuo dili na gikan sa atong kaugalingon, na iya na sa Dios nga pagtuo. Mao na atong gidawat may galang gasa pinagis pagtuo, kay diha ang sugaranan may galas kaluwasan. Pagtuo. Naabay giluwas sa tao, naabay giluwas sa Dios nga mabasa na to o mapamatud na to nga tao nga giluwas sa tao nga gipakamatarong pinagi sa balaod sa unod. Naaba. Kumiingon nga dili mo kaon kay bawal. Naabay perpekto nga tao nga wala mo kaon sa mga bawal nga nakaadto sa langit. Naabay record. Wala. Nga naman dili man gud base sa pagkaon. Dili man base maigala sa pagsunod sa balaod sa unod, kaya ang balaod sa unod nagpakita lamang na aron kita mailhan nga usata ka makasasala at tubangan sa Dios. Di kita kalimod, ana. So muna ang pinakauyukan, pinakamahinungdanon. Tungod sa pagtuo si Abraham, sa diha nga siya gitawag sa pag-adto sa usa ka dapit nga iya na unyang pagatawgon, ingon nga usa ka panulundon, inheritance. Mituman og siya miadto nga wala na sayod asa siya paingon. Kana ba? Unta, kita mahigala, tungod sa atong pagtuo kang Hesus Kristo nga nagsadog kinabuhing dayon, mutuo ta ni ana, kay si Kristo na ang nagsulti. Di ba? Ahaman ta mutuo. Ikaw gusto ka makabaton o kinabuhing dayon. Kinsa ba si Buddha? Naa ba siya gisaad nga kinabuhing dayon? Miingon sila, ang Muslim, ingon pod, ang Dios ninyo og Dios namo parehora. Dili po kumingon parehora. Kaya sa ako nang ikasulti kaniha, nga ang Dios nga gipadayag sa Biblia, ang Dios nga gituoan nila ni Abraham, ni Noe, ang Dios nga gimantala ni Apostol Pablo, dunay anak. Dili kita parehag Dios. Kay ang Muslim, muila sila og Allah, wa may anak. So, dire, naigi padayag. Kay sa Genesis palang daan, sa Genesis, kung atong balikan may galang Genesis, na, kanang giingon diha, makita, mailhan man yun, kanang giingon diha ba nga, ang Dios nagsulti. Og ang Dios miingon, ang Dios miingon ha, atong buhaton, pila day kabuk sila. Usara day na, nga ato man. Kana lang gudo, let us make man in our image. Our pagyud. Di ba kita? Atong buhaton ang tao diya sa atong dagway, sumala sa atong hitsura. So, buot pasabot may gala ba nga, ang Dios, wala siya mag-inusara.
doon na siya'y kauban. Kinsa ang kauban? Ang Espiritu. O ang anak. Ang pulong. Kay ang pulong, mao man na si Kristo nga nahimong unod. Kay kung atong kinahanglan dita maglibog ani kay usahay mora ba ni gamito nila nga lipat-lipaton ta nga kuan kanang inyong Dios nan unsa ba na inyong Dios nga na may anak? Di ba? Kanang mga bugal-bugal ba? Ang Dios mga kaigsunan nay anak pero walay inahan. Nganong dili man siya makahimo may galas pagpanganak nga gamhanan man siya. Himo gani niya ang tao, himo gani ang kalibutan, kana papakhang pagpaanak. Munang kung atong tanawon may gala sa John 1:1, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Kini nga pulong nga nagpakatao. Mo na may gala si Kristo. Mo na in Him was life and the life was the light of men. Tempa kadiyot. Sa verse number 14. Verse number 14 di ay. And the Word was made flesh. So ang pulong nga nahimong unod and dwelt among us mo na si Kristo. And we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Puno sa grasya o kamatuoran, mo na may gala ang kamahiyaan nga bugtong ipakatao nga anak sa Dios. Mo nang kung mo insista, kung doon ay mga mo insist nga ang Dios wala gyud anak, ilaha to. Kaya ang ato ang Dios na may anak. Klaro man ni. Klaro man ni may gala kay dili mahimo nga mo ilakag Dios nga dili ka moagi sa Ginoong Hesus Kristo. Ang Ginoo ug ang Dios may gala usara na. O dili nang narabay mo ingon pod nga si Hesus Kristo Lord. Pero lahi ang God. Di ba no? Maana sila ba? Lipat-lipaton ta may gala. Maunay, mga lipat-lipat nga dili iya sa Dios. Lipat-lipat nga iya sa yawa tungod kay ang yawa, dili man siya gusto nga kita mahiadto sa Dios. Kay gusto ang yawa may gala nga doon na siya makauban ngadto sa impyerno. Naninguha gid taon ang yawa. O, ang yawa may gala, dili na mahimo, dili na susama nato nga kita doon na pay kay gayunan nga makaangkon sa kinabuhing dayon. Ang yawa, wala na nay panahon. Kinsa may mga anghel nga mikuyog may gala ni Lucifer. Mao na mga gitawag may galang mga demonyo. Kana mga agta, mga duwende, unsa panadiha. Mao na mga anghel nga nikuyog may gala ni Lucifer. Kay naamay kaalyado god. Naamay kana mga supporter. Hindi man na mahitabo may galang walay mga supporter. Mao nang mga lunod patay. Naagi na mga lunod patay. Di na mawala. Kay bisan ang yawa may gala si Lucifer, na may mga lunod patay niya nga mga anghel. Muna ni kuyog niya. Kabalo na sila. Nga sila sa ilang paingnan. Kabalo na sila kay so muna nga sila naningkamot nga daghan sila malingla kay aron daghan sila makauban ngadto sa impyerno. Muna ilang tinguha. So kita di ta angay magpalingla niya na kay gusto ta may gala og ang Dios naninguha gyud. Gusto sa Dios nga ang tao dili ma-impyerno. Ang impyerno gibuhat sa Dios para sa yawa. Di ba? Dili para sa tao. Pero kita gitagaan gyapon og kahigayunan. Gitagaan gyapon og desisyon. Wala tay mahigala gimarsyalo sa Ginoo, wala tay mahigala nga gituok sa Ginoo, wala. Wala tay gituok. Gitagaan gyapon ta kay gayunan nga mo desisyon. Asa ta? Wala o tuo. Ana ba no? So mo nang mo na may galang kinabuhing Kristohanon nga ang mga Kristohanon dili gina siya muhimo og pagkutlog kinabuhi. So wala igong hinungdan kay dinhi may gala wala man ni himog pagkutlos kinabuhi ang mga nagtuo sa Dios. Si Noe, naaday siya gipatay. Si Abraham, naaday sila gipatay. Si Pablo, nasa gipamatay. Nasa gilutos. Kay klaro man na iyang testimony. Nga nasa gipatay. Pero bunga to sa iyang pagka-ignorante. Bunga to sa iyang pagkawalay alamag.
Bunga ba? Ang tao nga may gala nga dili makahibalo nga kinsa si Kristo, dili makailag kinsa si Kristo, mo na muhimos pagpatay. Mo na kinabuhi ni Apostol Pablo sa diyang wa pa siya mahimong apostoles, usa pa siya ka Pariseo. Iyang gilutos ang mga Kristohanon. Pero sa diha nga nakumbinser siya, sa diha nga nakonbikto siya sa iyang kasing-kasing nga, oy, mao man dayon ni no? Ang tinuod nga kaluwasan sa Dios. Gusto ko ani. Gusto ko ani. Ingon na ba unta kita maghinulsol. Nga makaamgo ta ba? Kanang hinulsol makaamgo ta? O pagbag-o na sunahuna nga, oy, tinuod no? Kini akong gihimo ba? Di man din makahatag kinabuhing dayon. Ingon na ba? May buntag ni Ma'am Teresita Buok. Good morning. May buntag ni Ma'am. Boy, wala naman tayo igong panahon. May galas ang lita po sa itong panaguban. O kinahanglan nga ato ang atong naisgutan karon hinaot nga nakahatag to og mga maayong pagtulunan. Ang drive nato karong buntaga nga ang pagtuo nga pulong dako kayo kahimuan sa atong kinabuhi. Kay gipabarog may gala ang pagtuo kinsa maoy gihuptan nila ni Abraham, nila ni Noe, nila ni Abel, nila ni Apostol Pablo, nila ni Mark, ni Matthew, kinsa pa na mga apostoles, mga propita nga gisulat may gala sa balaang kasulatan. Ang pulong pagtuo, diha naglangkob may gala ang kaluwasan. Diha naglangkob. Kana nga pagtuo, dili ato ang pagtuo. Kana nga pagtuo, iya na sa Dios. Mao na nga pagtuo. Dili na sa atong kaugalingong pagtuo. Iya na sa Dios, maunang atong gidawat. Diha may gala na langkob. So morang naa. So dili day siya nga ordinaryo nga pagtuo, dili kay iya man na sa Dios. Ang pagtuo nato sa Dios tungod kay nasandig di siyang pulong. Ingon ana may gala. Dili mahimo nga ang mutuotag Dios pero di ta mutuo siyang pulong, questionable na nga pagtuo. Kay tingali kinsa na nga Dios atong gituan. Kinahanglan tang masayod atong tinuon unsa ba ang giingon sa balaang kasulatan kay pulong ni sa Dios nga gibilin nga ni kanato aron kita masayod sa atong padulngan ug madamlag kay kitang tanan mga wa man gid kalibutana. Kinsa ba kuno imong gamot nga tawo be? Di ba wala man gyud. May buntag ni Ma'am Lia Lambirang. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Nonoy B, magpasalamat tumingon, may buntag iligan.